Honoraria alang sa mga magtutudlo ug sa uban pang miserbisyo atol sa eleksyon 2025 sugod ng madawat. Atong sayra ng detalye sa live report ni Marie Dumabo. Fam? Yes, Mato di Comelec 7 Regional Director Attorney Francisco Pobe nga gisugdan na karong adlaw ang pagpanghatag sa mga honoraria. Mudawat na silang honoraria ang mga magtutudlo nga kapin sa 24 oras nga miserbisyo sa national and local elections sa miaging Lunes. Lakip kini sa mga training ug seminar nga gitambungan sa mga magtutudlo ug ang final testing ug sealing. Matod ni Attorney Francisco Pobe, Comelec 7 Regional Director, nga karong adlaw gisugdan na ang pagpanghatag sa honoraria sa pipila ka mga Comelec office sa ubang mga kalungsuran ug syudad. Nag-start na ang releasing sa atong mga honorario sa honoraria atong sa mga EBs. We're given up to within 15 days from after elections nga ma-release nato na tanan og mabayaran na tanan. Makadawat gikan sa 6,800 pesos ngadto sa 10,200 pesos ang milangkob sa Electoral Board. Limpyo na kini kay nakuhaan na og buhis. Samtang ang Department of Education Supervisor Officials o DESO modawat gikan sa 6,800 pesos hangtod na sa 9,350 pesos nga nakuhaan na usab og buhis. Sa dakbayan sa Talisay, himuon nga bay barangay ang pagpanghatag sa honoraria aron kalikayan ang pagdaso. Bantayan sa mga pulis ang pag-apod-apod sugod ugma hangtod na sa sunod semana. Nanginanglan lang og ID. Ato ang mga electoral board, atong mga poll workers nga naghago og serbisyo pag eleksyon nato diri sa Talisay, expect them na they will receive their honoraria early. Sa atong balaod magud nakaingon nga within 15 days from election dapat makadawat na tanan sa ilang honoraria. But I'm making sure nga sayo nila madawat. Samtang nagpaday ng uplan bakla sa dakbayan sa Talisay uban sa mga nikandidato ug sa mga volunteers aron matangtang ang mga campaign poster sa daplin sa kadalanan ug sa mga sudlunon nga mga dapit. Sa iyang social media post, giawhag ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang mga Talisaynon nga kung gusto nilang gamiton ang maong mga campaign posters ug tarpaulin, mamahimong sila na ang motangtang niini. Sa laing bahin gipanumduman ni konsulta ang tanang mga kandidato midaog man o napildi sa pagduso sa ilang statements of contributions and expenditures sugod na karong adlaw. Ug di na paaboton pa ang deadline karong June 11. If dili sila maka-file og SOSE twice for the first offense, that's administrative liability. Fine na siya, makabayad sila. However, ikaduhang time nga di sila maka-file og SOSE, there's gonna be administrative liability, again fine, plus disqualification to run for public office na. Gawas sa pagpangandam sa mga honoraria gi kabisihan usab karon sa mga kawani sa Talisay City Comelec ang pag-andam sa mga election returns ug uban pang report nga iduso ngadto sa Provincial Board of Canvassers. Samtang gilantawan usab nga posibleng sa sunod semana ipadala na ngadto sa kauluhan ang mga automated counting machines. Dagang salamat, Marie Dumabo.